and Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdas sa nga May. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, May. Ricky, Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. nga nung mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mao ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang gisukot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magyud nimo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ingna nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumain mong pasagdan, uy. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Unya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky? O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na may puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay. Aw, wala problema, uy. Kadako ining atong bahay, Nga, sige. Anay may puyo din sa ato. Hala, uwa naman ko, Rick, ha? Ako ni Claro, hindi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? O, Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniha. O positive yun. Mayo noon day. Og amping ay mong gimabdos, ha? Aray! Rick! Oh, day! Ah! Nano ka? Dong, sakit kaya kong tiyan. Oh, ha? Pababasig mo na ka na. Oh, tara, lalo taga sa ospital. Naunsa man is Ricky. Imbis doha na hinunang among anak. Tagdugay naman hinuni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo na ka, Abli. Nagatiman ba ko sa tong anak ko eh. Susunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon, ha? Kitang baros ko ni mo. Usulan! Usab ka! Ha? Usab ka! Ricky, ayok to ka. Usa ba? Ano ka ba? Si unsa ba? Tulungan na taon ng imong gibuhat to. Uy, unsa makapatyo na ni mo imong asawa? Dalaga! Kung mag-inom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o.
Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuhan to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Ano sa day? Ado na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano naman? Maayo man ko dito sa amo kay mahimuran akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod Rick, oy. Busy ba kay mama ni mo ha? Ado lang ta sa amo kay dali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mao may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mobalhin kag trabaho? O, day. Asa man sad ka mobalhin? Sa syudad, Kun mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian naman ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanuwa ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Ug may kuyog ka si Mulaki! O si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May buwan ko gani na may laki ka! Di mali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wa kay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabya mi duha ka anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gyud ba hitabo? Ay, ambot lang yun mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsoon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinhinga. Wala ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ako'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawat na ako din sa kawas akong trabahoan. Ikaw man ko dahin ni Gab. Tuod, giyon sa naman pagtultul din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mong tuyo na ko? Imbitahon lang unta ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mao ba? Nade kay duha ka anak? Naaintahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa man ron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mao ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa, pwede di ko manguyab di mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusta ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gibati ni Gab? Nganong naluoy man ko niya? Oh,
Gab, ang anong niya makasamo? Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kay basig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. Unya, nakainom pagyut ka. Di na ako maagwantang kamingaw na ko ni mo, May. Gab, di ka ko sumagot ko ni mo. I love you, May. I love you. Kinuo ko. Unsa man nga itong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. Ato lang ni itago. Ang importante nga nagkasinabot, ha. Gab. Kumusta naman ka din, Hiday? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakurat man ka? Nakalitan ako sa mong gisulti. Kinala na ta magpakasal dahi. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biya mi ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupungan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero ansaon man, dili man mahimo. Di kinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May, Sa mubo nga panahon nga nagkailamin ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Torn Between Two Lovers. Gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iris lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina.